mga buking handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nagapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Hatagan o kinabay pagtagad ang unang swatampo karong puna gikan sa atong Larry Sander. Gikan ni Junjun, matud pa ni Junjun dinhi sa probinsya sa Negros Oriental. Unsaon nako ati din nga natintal man ko sa usa ka batan-on. Ato maminawon ang kaagi ni Junjun. Ever Darius ati din. Sugo sa maing kamatasan, maayong hapon nga na kanimo ati din. May nga masab sa magkakaubanan niya sa radio station, sa mga naminaw, sa mga mutambag, o sa mga magtatampo nga sa masab kanako. Nining mabulukon, matulunanon, makalingaw, na programa matag hapon nga tanan. A very inspiring program. Ang magapuking handumanan uban sa mga awit. Bisan kung giunsa nimo pag-control ang imong kaugalingon nga di ka magpakasala sa inyong kaminyuan. Or bisan kung magpahilayo ka sa mga tentasyon, apan ang tentasyon magsunod-sunod sa diha kanimo. Ako dahil si Junjun at Eden. 28 anyos ang akong pangidaron. Minyo sa usa ka babayi nga mas taas ang gintang sa among panuigon. 40 anyos ang edad sa nahimo nako nga asawa at Eden. Mga upat na may katuig kapin. Sukad nga gikasal kami sa akong asawa. Og hangtod karon wala pa mi makabatunog anak. Siguro tungod sa pangidaron sa akong asawa nga maglisod na, and siguro sa matang o klase sa trabaho sa akong wife at Didin. Ang akong asawa dili kontento og usa lang katrabaho. Regular employee siya ti, at the same time na ay negosyo. Maayo baya ang dagan sa mong relasyon sa akong asawa at Didin? Wa jud ko mo tuo nga maabot balay nga gayon nga makasinati kami og ingon aning problema. Abi nako og siya na gud hangtod sangtod. Apan miabot ang sala diri kanako ate. Tungod sa kabisi sa akong asawa ate din, ug tungod kay kana bitong maghihatagon, matinabangon,
Aduna siya gipa-eskwela nga pag-amangko niya sa pag-igagawan. 20 anyos ang pangidaron. Buotan nga pagkabata. Kanabang batang inosentihon ati didin. Gikan gug bukid. Nahimong suod namo ang maong bata ate. Or ang maong babae. Kanang kada sugo nimo, magsigi kag balik-balik. Ay usahay dili makakuha o usahay libog kaayo ang utok at iridin. Pero kung patrabahoon nimo baling limpyo ang balay, gani misali gayod og nalipay gayod ang akong asawa nga naay makamonitor sa pagpanindot sa among balay, pagkulikta sa ubang mga kuliktahon nga dili na niya kaya. Samtang ako at din nagkabilin sa among balay. Kaduna mo'y gamayng negosyo. Wa jud ko mahibalo nganong nahitabo nako ug nakahuna-huna ko niining kanabang naglong paintawon at din nga makamatunog anak. To think nga nasayod ko nga maglisod ng akong asawa. Labi na kay busy kang akong asawa sa iyang mga gimbuhaton. Tungod diin nahimong suod nako ang pag-umangkon sa akong asawa at didin. Kanabang everyday, pila ka oras mong mag-abot, magkita, mag-istoryahanay, sulod sa balay. Dili ikalimod, sexy ang maong babae ate. Naapoy naong itsura. Hinungdan nga na ko damha. Nga may gugma ko niya, ug wa na ko kapugni ang akong kaugalingon nga usa ka adlaw ni ana at didin. Migawas sa akong baba ug akong giingnan ang maong babae. Gani, nagtuo ko nga ikalain niya ang akong pagsulti at din. Marabag sort of pasumbingay nga kundi palang guguminyo day. Maibog yun ko nimo. Naon sa bahinon nga iya man kong gitubag nga nga naman di ay dili pwede. Didto milambo ang tinaguan namong relasyon sa pag-umangkon sa akong asawa at didin. Siguro wa magkamatikod ang akong asawa, kalabihan busy sa pagnegosyo. Busy sa ang trabaho. Alas 7 nas gabi mo uli. Gikan sa iyang lakaw at didin. Muangkon ko nahilabtan ako ang pag-umangkon sa akong asawa at didin. Sa iya usab kining kagustuhan. Kana bang mibalik ang akong pagabatanon sa panahon nga mag-make love kami sa pag-umangkon sa akong wife. Siguro maingon mo at din, wa ba ka mahadlok? Nahadlok ko at din. Pero ang kahadlok, gitabunan sa kalipay, nga hingpit nga ako ang natagamtaman sa mga kamot o kiliran sa pagumangkon sa akong wife at didin.
Tungod siguro sa kabisi sa akong asawa nga dili naman gani usahay magpahilabot. Tungod siguro sa kabisi kakapoy sa akong asawa nga di naman gani mag-una-una. Og tungod siguro sa kabisi sa akong asawa at din wa na makahuna-huna sa iyahang responsibilidad bilang asawa diri nako. Sa akong pagkalalaki at din, wa jud nako kapugni ang akong kaugalingon. Ug mao kani ang nahimo nakong dakong problema sa pagkakaron. Unsaon man nako og unsay angay na kong pagabuhaton at tidin. Nga karon na-develop naman ko niining batanon. Angay banakong gubton, bungkagon, ang among malipayon nga relasyon kani sa akong wife tungod lamang nining ako karon nga kabuang. Or akong putlo ng among relasyon niining maong batanon at didin. Mao kini ang dako nakong problema nga akong gi-share karon nga puna sa imong tulumanon, ate. Magpaabot ko sa imong tambag o sa mga tambag sa mga suking magtalambag sa imong programa. Kanimo matinahoron, Junjun, dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Thank you so much kanimo Junjun sa pag-share nimo sa imong suwatampo diri sa atong programa karong hapuna. Actually taod-taod na ning gi-share ni Junjun unya at first sa sinugdanan murag nagpanupos siya og kanang pagpabasa nako on air, no? And after a week naki-contact siya nako nga okay na basta itago lang kuno ang iyahang yung kintibuk ang pagkatao. Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog og pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alagad ginahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.